Ang kinabuhi nga nangatulog sa kasakit, ang matarana nga puno og kalipay. Una kay pagtuo ug pagsalig, kumutuo lang gyud ka og mosalig sa tong Ginoo kay mabati nga pagmahay. Ay lang gyud og bitaw ug sa iya ta mokapit. Kay katong mga panahon na akong kinabuhi na nasa lawom tanan mga amigo nako kay nagpiyong may gali natong Ginoo kanunay ug siyang nagsalba nako og dayon. Kay di mao ang pangutana nga kanus ako kutob mutuo sa iya. Kay ang saktong paghisgot kung kanus aban nimo kayang patunayan nga mutuo ka sa iya. Kung isa ka sa mga nitog nakadawat na niya, kibaw na mo, kibaw na ta nga nata sa saktong agianan nga giagi. Kay si Kristo atong dalan, kamatuoran ug atuang kinabuhi. Kini mga mensahe na akong gipang-ingon, gamitan ninyo og imbitasyon. Mga gusto makadungog mga pulong maway hunong ali diri sa amo dayon. Kay pag-ampo ug ang pagsamba sa iya among adlaw-adlaw nga mga misyon. Ako ang igsuon ninyo sa pagtuo, dili lang sa nako ni